stop lang sana ko ni. Kunya ako ada yun nga. Sitaw ka na. Sana makapagsunan ba? Kang sa turnkey manggod, ang bangko ng kontraktor ang magpinairanay. No? Atubangan sa LGU. Wala di makuha nga bisag 5 centavos ang LGU ni Ana. Mayor Joseph Roque Peñas, dili gusto yun o kanang adunay mga questionable pinadiha sa iskutan ng kwarta. Ha? Kaya kanang iyang misis sa mga kaigsunan, kowa na, kung nagkatrabaho sa kowa. Diba? Balik po siya na. Kung niya usap po siya ka certified public accountant. Ha? O. So kamalugin siya sa iskutan ng pagdumala sa kwarta. So mga kaigsunan diya po din tabo sa Digos City. Karon, sa una, maayang pagmanig sa kwarta, nakapabuhat sa Digos Business Center. Nga kundi nakita sa itong Mayor Joseph Roque Peñas nga kanang Digos Business Center, pwede maka-generate ng income, local income, revenue. No? Kana mga rental diha, mga renter diha, no? Nagarenta diha sa maong nagabayad doon na. Kanya kanang gibayad mga kaigsunan, mamahimo na nga kanang ato ang revenue sa tuang syudad sa Digos. Diba? Ano yung revenue nga? Kung may tabo, kung yan ka na nga revenue mga kaigsunan, mapun na itong gamiton, ito'y kuyok, sa itong mga proyekto diha sa itong syudad. Mapun na yung atong i-grant, no? Mapun na yung atong, grant ba? Sitaw na. Mapun na ang atong ihatag nga kanang collateral, diha sa ito ang pag-utang. No? Kung dako gasot ang imuhang syudad o imuhang LGU, no? Hindi ka makautang og dako. So i-assess man po na sa bangko. Na ngayon na nahitabo mga kaigsunan. Karon, diya sa sanitary landfill, balikan nato na siya. Natingala lang ta nganong ipasta kunya pagramban, di pa dayon, di additional, no? Di na po na redundant na supplemental additional state, no? Makabala na sa double sa double redundant. Oh, pwena, di ba? Oh. So mana siya, mga kaigsunan na nitabo diya karon. Natingala lang ta, nganong nag-supplemental unya, di pa dayon. Ang kagay. Nakita naman guna, na tama lang ang budget para sa pagbabuhat og sanitary landfill. Nganong nag-supplemental pa man mo, kunya gipadayon ninyo, kaya doon ipastop ninyo kaya doon discrepancy, gipadayon ninyo. May kauban ako nanghit nga. Ato daw is. Gabi na lang. Siya ro pa na humag is to sarado na ron. Sa supplemental ta mamuko og mayo. Ano lang iyo nga motambong sa patay. Kasi dito, base para dito mag-asa. Supplemental mamuko og mayo on. Sa panahon, mga kaigsunan sa panahon ni Mayor Joseph Roque Peñas, di siya gustuhan na. No? Gusto niya klaro-klaro, gusto niya nga ang COA report limpyo. No? Kung ano na lamang kanang COA report, ano na yung mga ginagmay nga mga lamang kita. Every project mga kaigsunan, kada lihok sa gobyerno, ano na ginay COA report. Report sa COA, either harsh na siya, dili kayo harsh, or ka nang ginatawag nato nga Kailangan sa source observation. Obserbahan na mo nga hindi po ang inyong pagpadagan. Napay na na eh. Napipili na obserbahan nga mali po ni pagkabuhata ang report din manana. Ginagmay lang. Siguro apil siguro na ano? Kanang mga error nga ginagmay sa kwan. Kanang pati imong agi. Report ka, ay, kuhan po na, ika ng pag-hire po ito, ka ng wapo-wapo, o ka ng musulat po diha po. Kaya sa po report, na may mga report po na yun na mga kaigsunan, nga makaingon punta, nga kanang kuhan na, kanang mala siya kinabuhat sa trabaho po na sa kuhan, no? Kanang nga mga observation and recommendation. So, mga kaigsunan, no?
karon daghan man kayo no wala dili ta moingon nga walay pakitumbo diya sa syudad, no? Grabe ka anghang. Ayo, bukuan yun siya yun, kanang siya tao kanin, mo off kung sila akong cam, pag ma-off na akong cam, ay akong cellphone, mawapod siya. Gusto mo niya akong cellphone. Kaya akong gigamit man ko pag live diri 5110 taon eh. Bitaw, ay, yabi na ang New Year, no? Pila na lang kadlaw. 30 taron, ugma na 31. Ay, pamalit na mo dahil karon ang buhat. Kasi mapalitunan ninyo. No? Kung naman may mapalitunan kayo, ugma ayaw na mo anang ugma kay rush na kayo na. No? I don't know, diya ano sa tuang kuan, diya sa diri sa may syudad sa Digos, ato ang mga government employee, nang hinaot ni, nga kamo, nataga na mo sa inyong bonus, nataga na mo sa inyong 13 month o sa inyong sweldo. Ingon pa nila, wala pa man yun. Kung last time nangutana ko, magtulog ka bulan na, uban, mag-upat ka bulan na, nawak pa itaw sweldo. Unsa na lang ka ang bonus of 13 month. Ngutana ta na kung asa na na, anong dugay man na. No, wala gati man. Atiman na ninyo. No, atiman na ninyo. Kani usa ni siya sa pagka magpakita, no? Sa pagka kung unsa ka maayong leader ang usa ka nagdala sa usa ka LGU. Kung yun ana man gani nga wala na tarong paghatag ang ato ang dapat ihatag sa mga empleyado, unsa na lang kaha ang atong katawhan sa syudad. Matagan maka natong maayo nga pagdumala o kana mga incentives o sa padiha, serbisyo, no? Kung ato ang mismo nga empleyado sa ato ang syudad, di ba ganyan mahatagan o tama nga kanang Ikes, mana? compensation. Busog na. No? O tama nga compensation pero na doon kanang updated pa, di updated. Pero sakit na sa usa ka empleyado, sakit para sa ilaha nga kanang mao na gani na ilahang main reason nga nagasulod sila everyday diha sa ilahang Salamat, guys. ilahang mga